Alrededor sa 136,000 pesos kantidad sa gituhang shabu ang nasakuti sa Asuncion Municipal Police Station sa Davao del Norte gabi sa Nobyembre 19, tuig 2025. Ang maong operasyon napahigayon sa Barangay New Bantayan sa lungsod sa Asuncion pinaagi sa hiniusang buy-bust operasyon sa pagpanguna sa PDEA 11 Davao Norte Police Provincial Office o PDEA 11 DOCCPO o Asuncion Police Station Drug Enforcement Team ubos sa pagdumala ni Police Major Colin Ace Rama hipi sa nasigutan nga police station nga miresulta sa pagkasikop sa upat ka mga individual nga parehong nagpuyo sa Barangay New Bantayan, Asuncion, Davao del Norte. Nakuha sa mga operasyon ang gibadabanang motimbang ngadto sa 20 gramos sa gituang shabu nga adunay standard drug price nga 136,000 ka pesos, kwarta nga usa ka libo nga gigamit ni basic drug buy-bust money ug mga budol money. Ang mga nakuha nga ebidensya gimarkahan og giimbintaryo sa mga lugar ubos sa presensya sa mga giimbita nga mga witness nga mandato sa balaod. Palhog na sila karon sa prisuhan sa Asuncion Police Station ug nagatubang og kasong paglapas sa Republic Act 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang maong kaso gipasaka na sa korte sa probinsya sa Davao del Norte. Katropa, mahiligon kag kape, mag Sanson Gold Coffee Mix with glutathione and collagen. Kape na, tambal pa. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Umakial Gabri, XFM News.